gobernador, outgoing governor ba? Amot ka, kung sa gini, una niya, no? Di ko kasabot na mausad siguro ang sentimento sa ibang mga tao. Gawas siguro sa iyang mga supporters, ng diehard supporters, nga di lang po mo badlong niya. Kay kining bagong lakang ron nga na migawa sa pamantalaan mga higala. Matod pa sa balita, outgoing Cebu Governor Gwendolyn Garcia has issued a memorandum. Pila lang kaadlaw ang iyang paglingkod kay Tam Jones man ni siya. Usama ni sa Tam Jones. Taman sa June. Taman ra kutob sa June ang ilang pagserbisyo sa gobyerno. Kuha ko taron. 18. Perting pila lang kaadlaw. Unya, mi-issue siyang memorandum directing the establishment of trust funds for at least 15 provincial government programs, prompting legal questions from the transition team of Governor-elect Pamela Baricuatro. Toral, muri akyod ang incoming governor. Memorandum number 36-2025 mga higala, pinitsahan og June 16. Bago lang yun, June 16, no? Was addressed to Cebu Provincial Treasurer Attorney Roy Salubre, mga higala, gikan sa Office of the Governor. It seeks to institutionalize the allocation of funds for various initiatives, including flagship programs such as Suroy-Suroy Sugbo, Sugbo Sigurado, ug ang Sugbo Negosyo. Gitumbok ni Gwen Garcia ang Section 309B of the Local Government Code of 1991 and existing Commission on Audit Regulations as the legal basis for creating the trust funds. The directive also covers funding for both ongoing and newly launched initiatives, including Sugbo Kahanas, Sugbo Patubig for Carmen and Moalbual Waterworks, Sugbo Kuryente in Malapascua, Sugbo Cemento, and Sugbo Centro. Also included are allocations for tourism-related programs like canyoneering and river adventure, the CPG lot sales, the settlement account, interest on overnight placements, the Mactan Cebu Bridge Management Board, and ongoing project under 20% Development Fund. Gipadanin niya June 16 mga higala. Napildi na ko siya kana kung humana siya actually for all intents and purposes she is not the governor anymore. Dili na siya gobernador. Adlaw na lang, it's just a matter of days mga higala. So kanang adlaw na himilin, transition na, i-turn over niya sa bagong mulingkod ang tanan. I-clear ang unsay mga mga di klaro, i-klaro niya because that is her job as an outgoing governor and pave the way for the incoming governor to hit the ground running. Iniglingkod niya day 1 mga higala. Pero wa man gini siya makaunahuna siguro ani nga. Wala kay labot oy. Anyway, ay suwat din mga higala nga may pagka kuang dipasa ni sa kong amigo. May pagka bahig ba, no? Kay na may dagang issue nilang bigit nini. For instance, suspended man siya. Makapirma pa dahil siya. Gimultahan siya og 30,000. Unsa man tong multa kanang watoy bili, watoy epekto sa iyang pagka-suspended. Anyway, niya, optic politics mga higala.
Gisirculate na ni sa social media alang ni sa for the benefit of our listeners nga wa makakita ni sa social media. Ako ning basahon and then akong basahon ang mga comments. Okay? May man yung pagkasuwat. Unya, ang comments ani gikan gina sa mga tao, netizens. Okay? Matod pa sa opinion sa Optic Politics, pinitsahan June 17 kagapon. A suspended hand cannot sign a future. Garcia's memo is void, vain, and vicious. Ang suspendido nga kuan dili makapirma para sa unahan, no? O kaning iyang memo void, vain, ego tripping ni o vicious, salbahis. So matod pa sa kuan. Column, let us say this plainly and without hesitation. Ato ning ibutyag plainly and without hesitation, way pugong-pugong. A suspended official has no authority to govern, dictate policy, or manipulate the future of a province she has already betrayed. Iyang gibudian ng probinsya niya, wa na siya suspended man siya, wa siya katungod, wa siya gahom authority to govern, mo diktar og mga policies or manipulate the future sa usa ka lalawigan nga iyang gibudian. Matod pa nining kolom. And yet, Gwendolyn Garcia found guilty of indirect contempt, fined 30,000 pesos, and officially suspended by the Office of the Ombudsman since April 29, 2025, still had the audacity to sign Memorandum Number 36, 2025 on June 16, an act that reeks of legal desperation and political fraud. Bugat kayo, may kayong pagkasuwat ni in English lang. Ato ning hubaron og Binisaya. Suspended. Kay fine 30,000. Balido ang suspension upon despite that naagihapon siya na mirma pagyud og memorandum mga higala nga ipa-institutionalize, meaning dili na mahilabtan sa sunod nga gobernador. In place na siya. Under the Philippine law and jurisprudence, minaw mga higala, a suspended public official is stripped of all administrative authority. That includes the power to sign binding orders, enforce programs, or create trust funds. Stripped of all administrative authority. Mao na ang kahulugan sa suspended. Lakip na sa di niya mahimo kay all authority man. The power to sign binding orders, enforce programs, or create trust funds. Therefore, any memorandum she signed while under suspension is legally infirm, void of merit, and vulnerable to challenge in court and in Congress. Legal opinion na. But what makes this more outrageous is not just the illegality of her act, it's the arrogance behind it. This is not just defiance of the ombudsman. This is defiance of the law, defiance of the will of the people, defiance of decency and democratic order. The Cebuanos have every right to feel outraged while Governor-elect Pam Baricuatro prepares to serve with legitimacy and vision. Gwen Garcia, already rejected by the electorate and sanctioned by law, dares to hijack the next administration's budgetary discretion. Through Memo 36-2025, she tries to enforce the Baricuatro administration. Bugso niya ang Baricuatro administration to honor
continue and implement programs funded through trust accounts she unilaterally created while she is legally barred from exercising any official function. This is not leadership. This is insubordination to democracy. This is budgetary trespass. This is executive arrogance in its most grotesque form. And let's not forget, matod pa sa kolom, masahon na to, padayog basa, this isn't her first defiance. Hindi ni una niyang pagbaliwa sa balaod. She ignored the ombudsman's suspension, refused to vacate her office, and even manipulated the system with a questionable TRO just to stay in power. For this, she was rightly found guilty of contempt, and yet she continues signing memos, issuing orders as if Cebu were her personal hacienda. To every Cebuano, this is not merely a legal violation. It is a moral insult. She insults the rule of law, she insults the new mandate, and she insults you. Gwen Garcia's Memorandum Number 36, 2025 should be declared void ab initio, issued without legal standing, devoid of jurisdiction, and rooted in the shamelessness of a politician incapable of stepping down with dignity. Let Pambari Cuatro govern freely, let the province breathe again, and let this serve as a message to all who think they can defy accountability with impunity. Your term ends, your power ends, your arrogance has consequences. Matod pa sa maong kolom. Now, niya ang nindot mga higala. I told you I keep tracking on social media, especially in the comments. But mao man ni tingos mga tao. Kani mga tinguga di ni madungog nimo sa una sa pay social media. Karon mambasa nimo ang huna-huna sa mga tao. Yung ilag yung pulong mugawas sa social media mga higala. Kay ug ako mo sulti ko ron, way labot ang mikropono na ako. Let us just say to ako sa merkado. Mutingog ko, mupagawas ko sa akong panahom sa usa ka isyu. So ang makadungog nako kadto nga nasa akong atbang panalitan na ay mga gastanbay dito na nigarilyo, mga kailan ako. Mag-istorya may bayag politika. Mupadayag ko sa akong opinion. Pila man sila nakabasa o nakadungog sa akong opinion. Whereas karon, and this is the importance mga higala of being engaged sa social media. Dagang kayong makabasa. So, either they reject your opinion or they embrace your opinion. That is the essence, mga higala, of a free market system. Unrestricted flow of information. And in the free market of ideas, you're peddling. Maligya ka sa imong nauna. Sagupon ba o dili? No, o dili sagupon, pildi ka. Because at the end of the day, in a free market system, ang hawd, mga higala, ang hari, mao ang konsumidor. Una, pinaagi sa social media, kuan na kayo, kanabang vibrant kayo ang democracy in its truest form. Although, just like before, garbage in, garbage out gapon. Pero at least why ga sensor nimo, why ga why ga censorship nimo. Sagdan ka kung sa imong una and then face the consequence. Ug imo ning isumada total 100% ni. Sa ato pa og eleksyonon kaning tanan di ni mo butar ni Gwen. Wa gid zero siya ni. Usa lang ni ka platform mga higala. Mao ni ang nahitabo sa eleksyon gyud.
Sa ako nang giingon kadtong 700,000 niya nga nakuha kapin. Mao to ang paningkamot sa mga mayor nga nakadawat og kwarta gikan kaniya in so many forms, no? Ayuda ba unsa ba basta kay nakadawat og kwarta para ipangaman niya. Para pangampanya. Of course, siya mo'y gahatag sa kwarta, hindi mahimog inyo kung biyaan. So nakadeliver ang mga mayor, 700,000. Pero ang katawhan, either gikupras ang kwarta, most likely gikupras, apan may padayag silang hunona nga di na ganahan mo. Ug ano di man imo dawaton, what is there in if your intention really is public service, moingon unta kagahay salamat nakapahuway na gyud ko. Makapahuway na gyud ko. Because public service is a thankless job. Supposed to be in an ideal world. Gawas og naagi sa imong kasing-kasing na nga kuan ka ba kanabang you're just by nature kuan you care for people. Pero di man makita na sa imong strategic man ang imong caring of people. Strategic nga at the end ikaw gyud mabulahan. So kanang imong mga actions karon, this will ruin you. You're sinking deeper into the mud. Gwen Garcia. Nag-anam gyud sawom sa lapok. Sa imong pagka politika ha, wa pay labot ng personal nimo. Ipagawas na kanang mubawas na sila si Pambari 4. Basla nila si Byron, duwa gyud hugaw kanang gutter gyud nga komentaryo. Di pa na mao. Ay nagko. Kulata pila pa ka kuan ako nabasa comments. Di mahurot. Zero siya. Why usa nga mi pabor nga sakto man si Gwen ana angay ng sundon ana. Wa gyud. Usaray murag neutral gamay nga murara kuno og nay hugaw sa tao nga naa sa tungas daan ba niya ang driver sa gisakyan nga aron di maligsan lihay lang. Milihay lang. Aron di mahugaw ang ligid. Padayon lang gyapon. Biyahe. Ngilngig ning bayana tangingigam pag-abot lang mapriting malditaha. Di siya mauwawa Suspended siya ha. So iyang gi-question ang suspension pero balido na suspension kay gimultahan man siya. Contempt. So may insister ang ombudsman nga you are suspended. And therefore, samtang wa pay desisyon ng Supreme Court you're suspended kay imo man gi-contest, di ka kapirma pero may pirma gyapon siya. Pirma siya Yeah. Ang worst ang mga higala, siya nang usah. Siya rin gabuot aning tanan, wala mo aging board. Kay ang mga provincial board members, madlock naman. Gimantayan man. Pirma mo dia. Galing, padong sa nang inyong political career ni para ng Gwen. Kuan ba? Kana bang That's a diabolical mindset, mga higala. You do this when in fact you're aware nga pila na lang kaadlaw. 14 kaadlaw na lang, hupas na imong muhupas na. Ang katuyuan na ng kumilik mga higala nga nagdaog sa eleksyon, dili dahil kalingkod ang nakadaog. Di man nataghap
Gituyo na aron na ay transition. Gamay ra gani na usa ka buwan nga hamis ang pag ug naay mga problema, let it be. Let's settle this. Ano ba? Pero ang purpose gyud ng panahon na hangtod sa Hulyo 1, Hunyo, alas 12. Aron matugyan ang mga bulaton ngadto sa nakadaog sa eleksyon. Proper transition. Lahi man siya og hunahuna. Wa mo cooperate ang kanang transition team sa ihang sa Garcia sa side niya ba. Maghimo kag transition team. Ikaw ang outgoing. Kinsa may imong papilon diha pag was mga papilis, turnover mga papilis, na mga questions legal, mabutubag. Ang kanisang pikas, ang musod sa pwesto, incoming, nasa siya legal team or transition team. Gapada na sila memo mga igala sa transition team ni Gwen, dugay kay may bawas. Hasta hindi ay LG. Wa mo rin i-ignore ang ilang suwat. Ang tod ga, mauna ni nagawas ron. Bimiro to, katong, pila to ka billion doon? 2 billion to, no? 1 billion ro ba to kapin? Nga supplemental budget, ipalusot niya. Pildi na siya. Wala siya. For all intents and purposes, mga higala, she's not the governor anymore. Mabito na nga nila naglimdak. Wala na ka. Taw-taw ka na lang sa umahan. Diha hangtod nga mulingkod ang bagong napili. Unsa man siya nga promote sa dito sa kuan Robinson's Galleria. Ga-promote og investment dito. What's in? Unsa naman nayabag na kada? Unsa man nasuod na imong utok? Tungod kay imog yung tiluko ng pilak adlaw nga ikaw pa'y governor? Kay inig ka human na matuog ka pagmata ni mo din ani ka governor? Napildi na ka, face reality. Pagpreparar na lang kung sa imong buhaton sunod eleksyon. Ayun na, hilabti nang gusto niyang mulingkod si Pambari 4 niya, inigabot sa 2028, may siya, kanang gihimo sa gobernador ron, ako na tanan, ang gaunsaran siya, dawat na nagsweldo, anay gihimo, ako na tanan, mo na iyang gusto. Napailain. Maglisod-lisod si Pambari 4 kay gasto mong kwarta. Una, og na ay mga project si Pambari 4 mo propose sa board members kaning administrative sponsored ordinances mga igala. Administration sponsored ordinances. Aron mugawas ng kwarta o sa buhaton. Posible mabaga na nila. Kanang health nga concern ni Pambari 4 nga tarungon niya mga hospitals. Posible nang babagan ang mga board members nga sakop ni Gwen. Pero kanang mao mga board members gatanaw ni Gwen nga wana ni dead in the water na ni politically. Di na mo tuo mo. Bring-bring na sila hinahinay pa doon pamay untag maunay senaryo. Pero mutuman gyapon sila sa Gwen, bisag wala kadaog si Gwen. Magantos gyud na si Pam hangtod mahuman iyang termino. Babagbabagan man na kiha-kiha dayon ana ba. Maghimo kuno opisina dapit kuno sa Escarrio, maghimo kuno opisina niya ang iyang mga empleyado adto pa reporton. Chismis. Amon mo abot mo yun ako ng chismis, hindi man ko chismoso.
anak ko na sa Escarrio maghimog opisina. Nya ang iyang kanang mga tao sa governor's office niya adto na mga kanang siguro kuan ba why daily irregulars bitaw kada mga co-terminos adto na niya pa reporton kada buntag kada adlaw dito at narbaho gyapon niya. She would act as if she's still the governor. Morning go, mga tao dito, mo report po siya dito, nakadadlaw. So may buhaton ni mo. Ug yun ana, magsigag samok-samok. And I think, maunay senaryo mga Maria Joseph. Mitingog na mga tao, pag isang tagam, ano na pilain. Wapag siya kay, denial man siya. She's still in denial. O niya, istorya sa taga-bukid, babae ko nang, kaila, anak ko, may kaila. O niya, mutuo ka niya, anak. Di ka mutuo niya, anak, labi na kay siya, ilado kayo siya niya, sa dinli na yung sukol ba? O kung sa na, mo-attract mo nag-attention yun. Ano bang, kung sa na, niya, nagtanaw sa litrato, gwapa. Sa kuan pa lang, hulagway pa lang, wa pakakita sila ba? Wa kadungog, ana, picture lang, kagwapa man Tupad ni Gwen. Sus kay, mutanaw sa video, TikTok, tanaw sa itong tiguang sa bukid, tanang, dera, Lula, dera mo ni ang kontra ni Gwen. Pagtanaw ni Lula, hala kanindot mo sayaw. Tuwa si Gwen dito ga, walk like an Egyptian. Kay lawas. Paita. Gwen. Hunong na yung tao, no? Kawa na diya niya. Kuan lang, kanang wish her well. Kana bang imong iampo nga mulampo si Pam Barikwato sa iyang pagserbisyo nga sa katawan tungod kay at the end of the day, you have something in common. You and Pam. And that is to serve the people.